Nakoy pangutana, okay ra mo interviewon mo? Oo. Okay ra? Okay ra. Nakadungog mo sa team sa Angol sa Bulawa pa. Kadungog na. Kadungog na. Isa may paborito yung mga player sa Angol sa Bula. Nakitaan nyo na nagduwa. Yung Christian, ikaw. Ako dai. Favor mo sa mo. Di na yung papa. Angol sa Bula man yung papa. Nagsarong duwa. Ako, ha? Bait mo naman na. Among Iba ito na? Oo, di mo na pure. Sa di pure nga manuwaay, munduwa man eh. Di. Ha? Di ko lang kay nagsarong mo duwa. Yay, sige nagduwa di wala time kay James na may trabaho. Pare, kung po na ilan pre sa player, kung po na ilan player. Ako dai. Ikaw rin na ilan na. Salamat kayo. Ako mo kuning kinugos favor ni. Sige, salamat.